Inom na agit mo. Pero wala gyud ko nakatuman sa imong spande, ayan ko bay balon. Kay makon mo ko bigay kita sa mga mata. Muna nga ako bisag ginapad na kay magkuan mo sayo tulog. Muna nga dili gyud siya surprise pero kuan gyud kuan gyud ko na nakarehimo mo ka nang inanabang sabot mo nga litre kay Siyento sa iyang kabisi, na malipay gid siya nga ang klasmate niya, o mga personal nato nga bisig sa kalayo, naagin mo nang ningkamot mo na kani, bisig walay handa. Anaman, pero ginagmay ra. Pero balik lang mo ni hapon gana. Kung akong kaganding bitaw, pasalamat ang pagdako no na akong wish akong partner no. Nakabalo naman gid ni siya kay halos kada gabi istorya man gid nga sa iyang mga panlagi. Nakabalo na ni siya kung sa gid ang pangyayari sa iya pero sa inyo talang wish manginaot to adto nga matuman gid tong tanan labi na katong among handom nga makalaki pero sa Ginoo kay sa akong edad karon murag ko lagi 50-50 ang kuan pero bitaw sa inyo mga wish basin day nga tagahan gid ko sa Ginoo kanang laki kay naning kamot gyud mi nga makalaki mi kay wala man gyud mi mamunutay magtutug kay Ayan na lang kay gawas na kay mapulot. O may mo bita gyud mi sa uwan makaingon mi nga bless na magid kayo mi kay bana grabe gid niyang paningkamot nga nangani mi di gid mi ingon nga sapian pero mga kuan gid niya ba unsa mo gusto sa ako lang nga part kabalo siya nga unsa mga kinahanglan sa akong mga sa panimalay kanang sabi na makita niya ang labak ko niya usay mawala ang mga helper yan yung di paningkamutan nga bisan sa among inalira mong kuan income pero yan yung gikuanan nga kanang dili lisod sa ako ang pagtrabaho palitan ko niya tanan sa mga kanang sani kani mga gamit labi na sa electric nga mga gamit nga dili na ko maglisod bisan wala ko helper pero bisan naa na siya ilo gyapon kung kuan nga kanang tagaan nga kanang dili ko kapuyan sa akong mga pagilupit sa panimalay. Muna nga, nakaingon din mi sa akong pamilya nga bless kayo ta nga siya yung dada, siya po na akong partner kay aside nga buutan, grabe gid siya ka-responsible. Dili man daghan man gud ang meaning sa buutan. Siya buutan halos tanan pero nalagid siya dili man gud ingon nga kanang perfect o nalagid siya wala nagid siya na nagid siya pagkaulitan pero dili gid na siya permanente once a year o twice a year. Sabi to grabe gid mi kayo ka bless nga siya gid amo ako na partner siya ang naman sa akong anak kay kanag yung pinakakuan gid nga kanag yung grabe ka responsible gali nga bisan todo wala siya nahuman gusto niya nga ipakuan sa akong mga anak nga mahuman gid sila parte wala siya nahuman tungod sa akong kapobre mo na nga mapasalamaton ko sa Ginoo nga siya akong na partner siya na mahan sa akong mga anak kay grabe gid siya ka deserve gid kay sa amo ang kuan mo na nani ni kay tungod sa iyang pagpaningkamot mo na nga amo kong gina-share sa among mga kaigsunan nga among mga blessing kay kapalo man ko nga bisan sa among paningkamot kung sa man ang among paningkamot kung wala ang Ginoo sa among kinabuhi mo na nga gina-share gid namo kutob sa makaya lang namo dili lang ingon sa dinagko nga pamagi pero bisan sa ginagmay pero masayod ko nga grabe ka malipayon ang among mga kasingilanganan mga sa atong mga kaubang sa simbahan sa iglesia mo na nga wish na ko sa iya nga unta kanunay naa siya sa kanunay himsog ang iyang paglawas o happy forever. Is there?